Sure ka, my friend? Kuha lang ng mais na my friend. Hello, mga kamags! Takaroon ganis! Good vibes, hillside. Hillside! Hillside. Hello mga kamag-anak, mga pamilya, kapatid, kapamilya, kapuso. Kapuso, kabayo, kalaha. Hello! Wala nga liit na. Magic ka na. Kita, oy. Nag-exist GDA siya. Namiss sa full house. Meeting some old friends, all the new friends from Iligan. So, takaroon na sa Full House Hillside. Full House Hillside in Food Park in Iligan pala. Laulamni kayo lang halo-halo. Paano masabi? Tora, Full House. Kau ba na to si Josie? Ang amo ang amigang mabungahon og love life. Blooming, Hamis, o si Secreto Diyos? Kamatis! Si Brandel, ang among kinatutunan Driver. Ay, driver. Handsome driver. Si Joanne! Sweet lover. Sweet lover. Ano mag-regards? Laki gimingaw ka kang? Kang. Kakay. Kakakay po dahil. Si Kakay, Si Kakay ako ang manghod. Kauban na mo mag-enumerate sa una. Yes, si Ash! Hi! Lahat na yun. Love life na? Love life na? Parang ex niya, ex. Ex. Nangaon may galo-halo. Okay. Igang pero Halo nga wala na ice cream. Halo nga wala ice cream. Nangita ko kubig ka ganun ako gitagaan. Unfair kaayo. So, ulit na po ng next video. So, Souvenir ko sa Anyong! Good evening. Joanne! Already time. Jillian! Josie and Ash! Ani nga street? Narang kamera dire oh. Ani nga street? Sa Ibanga Street. Ibanga, along National Highway. og nganong ingani nga orasan dapat diri nga time? Kay kinala na mo sulito ng time together with Sir Carl. Ay, grabe sila. Kay atong Busy kay vlog. kay atong gaulatan si, kita tong gaulatan si Franny. Sir Franny. Pastilan. So weird. Tabok ta. Ang leather. Guys, tabok ta. Tabok ta. Tumatabok ni sa dalan. Safety first, safety first. Safety first, sa mo. Ay. Langan na gitaan ni. May pato si Joven sa saka siyang motor. Pabyaan lang miniya. Padulong tasa. Solana. Solana. O nasa Solana District. Maningkamot mi nga napay abri. Kabalong sa inaadat. Ang hindi nga na 7-Eleven. Murag 7-Eleven mi dayon. Tataod kay. May barbecue kay wala mo panihapon. Barbecue na dami sila sa buko. Pananihapon ng uban. Ala oy. Ug sa diyang natunaw na siguro tong kuano, halo-halo ni Frandel. Gikan sa kuan sa Mons Grill. Labi ra ba kaayo no? Dili na to niya usapon, diretso na to niya tuloy. Siyupon na lang. So yun po, higupon na lang. Nabot na gyud Hello na, ang luna. Tora. Hi. Sir! Kung sa ka diya sa China Bank, sir, nag-withdrawal ka, sir? Ayudi daw. So, ipa-discuss ang reproductive. Speaking of human reproduction, wala ko experience. No, wala experience pero naka-discuss.